sa uwi nga Diyos, no? Karang kamatkagon, no? Ato siya nga pagadaygon sa iyang kamaayo sa mga kinabuhi, no? Wala kita niya, gipasagdan, lahat kita, giubanan, sa kanang lakang itong kinabuhi, no? Ato ibalik ato ang mga pagpasalamat, no? Dahil sa buhi nga Diyos, ato siyang himayaon, ato siyang pagadaygon, pinaagi sa pagtubaw sa atong mga tingog. Ato ang dapat mga kasing-kasing, and let us worship our God in spirit and in truth. Let us sing Pagasimbahon Ka. Lakas na ito mga kamay! Simbahon na ako ng buhay na Diyos! Psalms 147 verses 1 down to 6. Maayo ang pag-awit ug pagdaig alang sa atong Dios.
Ang ayan siyang dayon, kay siya maayo man. Gitukod sa pusaw sa Ginoong Jerusalem. Gidala niya pagbalik ang nabihat niya ang katawan. Gilipay niya ang mga nagpagulaanon. Ug gitambala niya ang ilang mga samay. Nahibalo siya sa gidaganon sa kabituunan. Ug ang tagsatas sa kanila hatagan niya ngalan. Gamhanan kayo ang atong Ginoo. Ug dili matukiw ang iyang kahibalon. Makampo tayo. Heavenly Father God, we thank you, O Mahal. Tungod ikaw ang among Diyos na gamhanan sa tanang Diyos. Walay makalabaw kanimo, walay may kakumpara, diha kanimo. Ikaw naghatag sa mga ngalan sa kabituunan, Ginoo. Ikaw nasayon sa matapusaha kakinabuhi, Ginoo. Ganiya karon nagdaig, nagatugpaw sa ilang mga tiyog ang mga. Lord God, padayon ang among pagdaig diha kanimo tungod kay ikaw lamang ang takos na among pagadaygan iining tanan. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kalapasan na nabuhat diha kanimo. Pasayloa kami amahan sa mga higayon nga wala nimo gikaymon ang mga kinabuhi. Pasayloa kami sa mga higayon na kami nakalampas dira sa imong mga kabubuton sa mga kinabuhi amahan. Apan niya kami Ginoo, ang inamin sa imong amahan, gikinahanglan kanamo, gikinahanglan ang imong giya Ginoo. Kung wala kami mabuhat, kung wala ka, padayon ta, magapanglihok sa mga kinabuhi. Even Father God, sa pagpadayon, sa panimbahon, i-bless ang matabusa, hinluwi ang among mga kasing-kasing amahan, tanggal mo, all the more, bless each and every one of us. Ang mong ginatugyan kiniktanan, yan lamang kanimo, in Jesus' name we pray. Amen.
Ginoo.